Kinsa ng politisyan nga di mo ilang nga murag anak sa Dios, mura na hinuon sila Dios, murag sila nay gabuot sa tanang butang dinis atong nasod, di na nato pilion, nagpaka-Dios na. Mao na sila gitawag og mga yawa sa nasod nato. Kana sang gahari-hari sa atong nasod, kanang mga politicians nga murag sila'y magbuot kinsay hatagan, kinsay dili hatagan, sila'y nagbuot unsaon paggamit ang atong kwarta gikan sa atong buhis, tagpila ka milyon, tagpila ka bilyon. Nya mo ingon dayon hala diri linya mo kay di ay ipanghatag nako. Murag gitag mga manok nga gilawgan, murag mga iro nga gilawgan, murag mga baboy nga gilawgan, managlinya in town kay tagaan kunuhay anang in quotation ayuda. Nga karon mura na hinuog vote buying. Kay ang nanghatag naaman na sa social media, mga politicians na may nanghatag, dili naman ang ahensya sama sa DSWD. Ang nanghatag ang team na Manila sa politika. Mao na sila'y nangangkon nga ako maoy maghatag og provision sa akong nasod, sa akong distrito, sa akong lungsod, sa akong syudad, sa akong probinsya. Ako maoy maghatag og budget ninyo, dili ang Ginoo. Ako'y maghatag ninyo kalanon matag adlaw, hilas kay nastanan. Di na tubutaran ang mga klasihas, mga politicians.